Hi loves, or ladies and boys. Ako si Bay Gamay og karon akong basahon ang sumpay or part 2 sa confession nga kamang. Abi natog or abi nakog wala na to'y sumpay. Hanapa di ay. Og karon ladies and boys, ani ana dyan. Sumo na to bay. Pagka next morning ato, gipabisita nako ako ang baby nga 2 years old pa that time. Yes guys, I'm a single mother. 4 months pa mong baby, gipabalik na nako ihang papa silahang nasod. Kay di na nako kaya iyahang pagpamunog sa kuha. Bisag bulag na mi, gasuporta Japon siya sa mong anak og in good terms na sad mi. We are still communicating for our son's matters. Sa moto, nagbisita ako ang baby uban sila sa kong mama. Kay need na sad nako siya palitan og mga gamit, vitamins ug uban pa nga iyahang mga kinahanglan. Pag-abot ni mama, approachable kayo ni si Mr. J. Gistorya silang mama. As in, daghan na kay siya og chika unya si mama, sige ra gatawan niya. Then gisugo na ko siya magpalit og sudan na mong tanan sa mong boarding house. Unom rami. So ang nahitabo tagaluto namo, mag-sharing din mi sa gastuhon. But that day, he surprised me. Butan ki siya nako. Di na ko niya awayon ug di nasad ko niya biklon. As in, buutan na kaayo siya. Sugoon nako kay di na mo reklamo. Nga sa una, permi yaw-yaw among madunggan ana siya. Nya katong 2 days nga nagstay si mama ug migi, perting buotana ni uncle. Night time nga makigdula siya sa kong baby. Nya kong baby, halos di nasad mo bulag siya. Lingaw kay sila tan-awon. Sige dayon og ingon nga kalami magkaanak og ing-ani ba. Gwapo kaayo. Liwat na ako. Baga jud kaayo siyag face. Di rabato gikan siyahang similya ako ang anak. Nilabay ang 2 days nga nag-enjoy sila sa kong anak ug kami honong sa kamang-kamang portion kay naaraba si Mother Earth. Mag-good girl o good boy sa ming duha. After weekend, back to normal na sad ang dagan sa mong life. Natoy time nga ni-ring ako ang phone. Ako na yung mga kabarkada, nakighanggat og jamming kay naa may barkada nga bag-o lang nakanaog sa barko. While speaking to them, nakita na ko si Mr. JM nga nisiga na sad kaayog mata. Nagtanaw na ko. Kanya niabot si Ter, ipangutan na siya nga naunsa ka Mr. JM. Kaiso gunimog mata. Kanya giingnan niya si Ter nga, badlungan na imuhang amiga. Sige na lang og panlaki. Dala talikod og nanirado siyang portahan. Diba? Makalibog inyong uncle. Naglibog sad ko atong time niya. 3 days ko niya nga wala pansina. Kung magtagbo mi, gakaiwa siya. Mangutana ko niya og bisan unsa na lang, pag di gani importante, matubang lang nako og taasan ko kilay. Dala walk out inyong uncle. Dayon one night ato, nag-decide miniter nga muuban sa iyang uyab nga mag-night out. Okay, amigo naman sila sa uyab ni Ter. So he invited him to join us. But he refused. Ana siya nga gikapoy siya ug katulgo na daw siya. So kami after namo nag-prepare, naglakaw nami. While lami sa bar nga among yadtuan, akong una-huna naara jud niya. Gaon sa siya ug naunsa ka siya. Kay di naman jud ko niya istoryahon og tarong. Since feeling broken-hearted ko ato, bisagway kami nilaklak og ayo og beer. Sayaw dere, inom dito. Partner dere, partner dito. Ug na ini biraso ang kamot. Si Ter, iya akong gidala sa mong table kay naa ang kurimaw. Niapas di ay. Pero as usual, nitan-aw lang nako og niyarok og beer. After the disco, nanguli na may mga around 1 a.m. Ug sa mong boarding house natulog ang uyab ni Ter. Unya ako, kay sa room ni Mr. JM gipakatulog kay tagaan daw na mog privacy ang duha. Og didto na ulian inyuhang maldito nga angkol.
Pagsulod pa lang namo sa iyang room, iyahan akong gibir. Iya akong gihag. Dayon, he kissed me gently, but I didn't kiss him back. I was just staring at him as if I didn't feel anything. Pero sa tinuod lang, nanginit nagtaman ako ang kaluwasan. Apil pa kabukugan. Miyon lang siya halok na ako. Dayon gigakos ko niya nga perti kahugot. Ug ningon siya, I miss you so much. Dayon, gihalokan na sab ko niya. Kana bitaw nga, murag kamel nga uhaw kayog tubig. Ug ako, magpakipot pa ba ko. So ni-give in na sad inyo ang ante sa inyong maldito nga anggol. Gipasandig ko niya sa wall. Iyang right hand kay gahawid sa ko ang liog. Then iyang left hand kay gahinay-hinay o abare sa mga batones sa ko ang jeans. Ug iyang gipasulod ang iyang kamot. Isulod sa akong Avon nga black panty. Iyang gimassage akong mami. Lami akay sa feeling. Nagmoan jud ko atog naman. Wanay pake sa pikas room nga I'm sure busy sad silang business. Ya kilami naman jud i-wild, nag-change position me. Siya na sad akong gipasandig sa wall. Kissing the back of his right ear down to his neck, down to his nipple, dalapak paak gamay, ug nagmo na siya sugod. Then I kissed his lips. Again and again. While gi-unbutton iyang jeans, ug nakita nako iyang layon nga nag-standing ovation. Niya, gitilaan ako iyang neck, his nipple slowly, and then kissed his angry and aggressive layon. Akong gi-massage up and down, ug akong gi-mic test. In and out, and slowly, then harder. Nakaingon gyud siya, aha, lamia ba? Ug iya akong gipahigda siyang bed. Niluhod siya. Ug iya akong gimukbang pagtaman ang ako ang kaduga nga meme. Iya pa siyang gikinamot og kayo. Pasaka sa babaw nga signal na nga ready na ko ang kwaba. Nga mo pasulod ang bisita sa moto. Iyahang gipasulod ang lion slowly. In and out at first. Pero nagka-wild na dayon. Huwag ni Ana ko nga. Lamia ba? Then he smiled. In that moment, I realized nga dili na ni simple nga fubo lang ako ang na-feel. I felt something strange. Kanabitaw nga makig-make love ka si mohang love kaayo na uyab. Di ba lami kaayo? Lami ka sa feeling kay naanay emotion. Nahuman ming duha nga grabing singutan. Nga naman sad karon pa man sad naguba iyahang ceiling fan. Di na nga tulog na mi. Wanay sa ninay. Kamo ko no. Ang ipang kapoy. Atsa. Then mga around 5 a.m. nakamata na sad ko kay ning kalit lang siya patong na. Nayati na. Mura magwa kapuya. Nga murag 3 hours raman to ang mo ang katulog. Ug nag another round na sad mingdo. Mga around 10 a.m. na ko nakamata. Ug ipati tayo nako ang kagutom. Kakapoy ug kasakit sa ulo. Tagam nga nabitaw. Pagawas na ako sa room, nakita na ako si JM ug uyab ni Ter nga nag-istorya-istorya sa kusina. Nag-prepare day silang duha og pamahaw. Unya mga lami na kaayog smile. Murag wala na pilar ug wala gipang kapoy. Kani day siya kay tig-ulian jud ni every weekend. Mobalik lang og Sunday sa morning or Monday na. Then he asked me ana siyang open ba daw iyahang room ug aha daw iyahang iyawi. Ni ana ko nga ambot na. Wa man kay gipili na ako. Tas ni ana siya nga gipili niya iyahang yawi kay JM. Kay basin maabot na sad ang uyab ni Ter. Since mauli man siya, dito na lang daw ko niya pakatulgon kung wala siya.
Kanimgod siya, wala pa ni siya kabalos sa mga karimen namong JM. Iya lang misungogon perme, kay mura lagi daw may couple every time nga madunggan miniya nga maglalis perme. Itubag ko niya nga anak ko nga wala ko natulog sa iyang room, kay wala ko kabalo nga nagbilin day siya og yawi for me. Kunya ang inyohang uncle, wala nagsaba kay DI na day siya headen nga agenda. Ako siyang gitasan og kilay og siya kay nag-smile ra ang kanahan. Ismail nga makadani na sad ka. Since sumana sila prepare sa pamahaw, nag-breakfast na may iya akong gitimplahan og kape o gisungog nga sad may atong isa nga saban. While having breakfast, natingala ko kay sige mag-smile ang saban. Mutanaw na ko, dayon mutanaw ka JM. Og wa na jud ko kaagwanta, murag boy abunda nga naka-interview. Pero kami, patay limod kaayo. Og di jud siya motuo kay di ay dako kayong kiss mark sa kong liog. Kaahak ba? Mamilin og ebidensya. Og kabalo na jud silang tanan about namong duha. Nalibog lang jud ko sa amuan ni Mr. JM kay usahay okay, sweet siya, caring. Pero sa sad, iha kong likayan, iha kong awayon, og biklon perme. Then if magka-istorya mi, dili siya makatanaw sa akong diretsyo. Talikod siya, og inon ko niyag, mga tulog na ta kay gikapoy ko. Month of December ni uli siya sila. 1 month jud to nga wala siya. Mingaw kayo, wala itawag ug wala text. Gimingaw man ko pero wala lang na ako i-share sila ha, kay pagtuon nila, fobora jud mi. Night time nga magtulo na lang akong luha nga di ko katulog. As in, gimingaw jud kay ko niya. And I hate this kind of feeling jud. Pag inani na gani, i-divert na nako akong atensyon sa ubang mga butang o sa ubang tao. Madlok magud ko nga ma-fall jud kog ayo niya. Mong nag-entertain sad kog uban. Kani siya kay gwapo sad. Taas ug barog. Sakto ang lawas ug mas matured siya sa ko. Meaning, mas magulang jud siya kaysa kang JM. Anay sakto nga work pero ilado sad nga player. Since broken po ko ato, nakikita ako niya one time. Pero akong mind naara kay Mr. JM. So wala jud nag-workout among dating portion. Since wala si Mr. JM, so I decided to take a break sad. Gitagaan man sad mi og 15 days break ato, sumoto nga niuli ko sa mong lugar. Timing kaayo kay nagkasabot na sad mi sa ko ang mga barkada nga mag-night swimming ug manglaag sa layo. Speaking sa barkada, naa jud na permi si Fubo number 1. Pagkita na mo, ana siya nga, "Hi, kumusta? Karon paligi ko kita nimo." Tubagpod ko nga, busy magud ko karon, ga OJT ko. Dayon gisungog na sad mi sa mong mga barkada. Kay lagi 2 years na mi Fubo, pero wa jud nagkakami. Before I met JM, siya ra jud akong ka-Fubo for 2 years. Dinayo sa ka-friend na mo ni Ana nga unsa man jud mong duha. Kung gusto ninyo iseryoso yung status, murag dili man imposible. Naabot gani mog 2 years ana inyohang Fubo-Fubo. Ug nitubag ko nga mas okay nga no string attached. Way sakit ug way hadlok mawala ang communication kay wala may kami. Diyan kini si Fubo number 1, ni ana lang siya nga support lang mga brad. Okay man mi sa moang situation ron. And besides, naakoy uyab. Ug mura ko nga sakitan gamay sa akong nadungog nga naa day siya uyab. Then katong time pod, nagka-chance jud mi nga mag-istorya. Kay nag-volunteer man kog ako nalay sugba sa ista nga pulutan. Nisunod siya nako ug ana siya nga, "Okay ra ka?" Ug ako nitubag sad kog, nganong di man lugar ko ma-okay. Nga kompleto taron. Lingaw kayo, nindot ang place, daghan og foods, daghang siya. Napabay dili ka okay ani. Tas may smile ko while gatutok niya. Kung na siya, ayo, lagi, nindot kayo dire. Relaxing, ug medyo tugnaw sa danghangin. Kung nikatawa na lang ko siyang gingon. Mga around 12 na to nag-decide na mi nga maghumol-humol na sa pool. Daghan na jud mig nainom, unya init na sad kaayo ang lawas. Labi nag si Tanduay na sad ang amoang siya.
Ani jud ba basta pagtanduay na gani, manginit man. Dayon sa pool, nagdula mig truth or dare. Imbis kami ang mag-circle, ang among sleepers sa mga gi-circle, ug ang tansan nga gipiko kay ipauntol tunga, ug kung kinsa tong sleeper nga matungnan sa tansan, maoy ipa-truth or dare. Sa kamalas-malasan, akong sleeper ang napatungan, ug akong gipili kay Dave. Ana sila nga kiss him kanang with feelings. Nya kayo hubog na lagi, I grabbed his neck, then gikiss nako siya. Pero nisulod sa kong una-huna kay si Mr. JM, na as if si Mr. JM ang akong gikisan that time. Then he pulled my waist padul siyahang hubo nga lakas. Ug akong una-huna si JM jud ako ang gikisan nato. Samok-samok na jud siya sa kong una-huna. Dito lang ko nabalik sa realidad nga naninggit na sa kilig ang mga ahak nga naglingkod kilid sa pool. I pushed him dayon ming langoy nako palayo siya. Kumisa ko sa pool, nitagay og balig isa ka litro nga tandoy. Isa ka basura di ay ito nga medyo napuno na jud. Nauman ang tagay session mga around 2 a.m. na to. Hubog na jud ko ani nga tay. Og lami na jud kaayo matulog. Since naman may mga rooms nga girintahan, wala na ko namili og room. Og nisulod ko sa room nga una na kong nakita. May gani kay nakita pa ko sa bag nga nasa sulod og dili to kay Fubo number 1. Okay, kinsa man to, wala na ko'y labo. Basta matulog na. Then nakatulog rajud ko. Mga around 8 a.m. nakamata ko sa kasaba sa mga kauban ako. Sayo kaayo nangaligo sa pool. Murag wala nang hubog. Unya ako kay lami pa man jud ka ikatulog. Matulog pa unta kog balik pero si Fubo number 1 naday sa kong likod. Grabe sa diyahang tulugan. Ako unta siyang pukawon ipabalin sa pikas room. Pero tulog man kaayo siya. Mo nang ako na lang gipasagdaan. Loy sad bed. Then murag nakabantay siya nga nakamata nako. Kay imbis matulog ko balik, di nako katulog. Pagkabalo nako nga naa siya sa akong tapat. Dayon, he grabbed my waist nga nakatalikod siya while kissing me. Ahak, maka-breakfast in bed man kaha ko aning panahon. Dinihang kamot, lihok na kaayo sa koang mga melon. Nga wala ra ba dyan para ato. Kay before ko nag-sleep, gihubo pa day na ako ang swimming wear. Ug nagbukot na lang og hapon. Unya, iyan akong gikisan. Ahaka ba? Wala baka ko nagsuka-suka gabi. Yati siya. Kaulawsan. Manimaho man katag suka ani pagkis. Pero murag okay raman siya. Sumoto, I kissed him back. Wanay mukbang. Nagkwiki raming duha, kay bibo naman kaayo sila sa gawas. Kato nga day na-realize na sad nako nga lahi jud akong feeling kung si Mr. JM akong kauban. O gimingaw na jud kuniyag balik 2 million kay duha na sad may ka weeks nga wa pa nagkita. Ladies and boys, at least dili kay siya murag putol, di ba? Doon ang tag-ingon basinay part 3. Agkara ladies and boys, mo shout out sa taas sa mga nag-comment sa to ang mga niagi nga mga videos. Kini siya nga mga comments sa ladies and boys gikan sa confession nga lami si ex. Lami jud. Hi bye gamay, loy but reality na gid na. Para nako blessing imong baby ayon na pay taglaing kalipay. Gikan na siya ni Julieto Carceres Atis. Hi. Selfish ang girl, goviga lang. Ani Janiva, hi. Hurt naman kayo oy, laban lang kayo Sander. God bless with your baby. Stay safe. Masao Lovely Rose, hi. Same tag ano man eh?
Same tag pangutana sender because my husband I found out that he cheated on me og sa ex po niya. Although wala na ko nasakpan nga nagkita sila pero nakabaksak ko sila ang mga convo. Ayay. Jehona Peralta. Dili pasakop no. Sent hag sender, everything happened for a reason. Dili jud kamo para sa usag gusto. Shaket. Jacebel Banduho. Hi. Listening here in Jeddah, KSA while ironing. Shout out by ni Joanne Rosilio. Balik naman ni Baygo. Oh, balik. Hi nako, na-late yun kog baliga 20 sa pagpaminaw ani. Sa untaman, super busy pa kayo. By the way, keep on going on sender. Araw na may magsalay. Hi. Lizelle Handok, pasak ang bayhana ka. Sagdi na sender kay Karma Israel man. Ako lang ba ang nakapansin na parang halos lahat ng babae lang nakikinig ng mga love confessions. Daisy Jane Dakudokama. Roger de la Cruz, laki niya. I never expected their sad story sa kaninga story. Ahaka. All promises sadyan without preparation. Cheer up, sender. Hi. Eva Jaylan. Hi, bye gamay listening from Jeddah. It's me, Eva Jaylan. Hi to Leah Highland. Jaylan Highland. Nga nadara sa may pulang bato sa may Cebu. Hi, shoutout niyan. Pizaras. I'm so sad to you, sender. Dili dyan siya madalag smile. Pero, grabe. Ahaka dyan yung mga inaning ng mga babae maglagot. No? Hello, bye gamay. I miss you. Nilovia Ake. Hi. Shoutout bye gamay listening here in Jeddah. KSA Charmy Bongisnis. Hi. Pa-shoutout by avid listener, wapok ko man sa module na ako. Tiwasan na siya charcoal. Divena Shuwatik, kaloy sa dim sender. Base strong lang sender, hugot lakas sa mga anak. Pinakasakit na story na dyan nga akong napaminawan, diba? Sakit kaayo. Shoutout by from Hong Kong. Kenneth Garafi. Kinais, hi. Hi, bye gamay. Solid listener here sa Kuwait. More upload please. King Grapes, hi. Hi kang Evelyn Tirana, avid listener sa may quiet by, no skipping ads. Salamat kayo. Sakit abay gamay oy naman unta niya ang tanan. Jing Sotilio. Sometimes yun diba dili yapon enough bisag gihatag, gibuhat og naanan ni mo. Bahala. Bay gamay pwede mo hangyo basaha ang may crash landing on you. Nindot jud siya nga storya. Hi. Montibon Giovanni. Hi, may crash landing on you. Sige. Nagulat jud ko permis imong update by oy. Usahay ginabalik-balik na lang ako ang story. Pa-shoutout mi diri sa South Cotabato by please. Janice Gudito. Hi. Kasakit kayo pero okay lang na sender. At least nasa imuha ang inyong duha ka anak. Lisod lagi mahigugmaning wala pa naka-move on totally. Mubalik yun na sila. Angeline Anggana. Murag na ay pinanghuhugutan si Angeline. Hi bye, pawash out please. Lami juday sex. Ay dala pura mayal. Hi. Yan, sakita ni oy. You're not meant to be judge sender. Someone deserves on you to be faithful and love you forever. Keep fighting lang jud. Hi bye gabay. Anim or Mena Incop. Hi. More upload ba gamay please kaya moara ni kalingawan na minaw sa inyo mga story while busy sa trabaho. Avid fan here sa my Hong Kong sa Asian vlog. Hi bye gamay watching here in Oman. God bless always. Arlene Libre. Hi. Pa-shoutout by avid listener from Leyte. Cherry Joy Pidada. Mrs. She. Yan, na po yung upload. Hi. Anna Beer. Salamat bye. Salamat po kayo sa supportaan. Azuri, hello bye, pa-shoutout bye, God bless always. Salamat, God bless po. Good bye, tingog lagi bye. Cherry Joy Pidida, hi. Another strategy na po. Charwell Dihilio, hi. Hello bye, shoutout po niyang Jelly Magalion, hi. O kang Anna Beer, hi. Salamat kayo. Pag sa tanang mga kanunay nga naminaw, nagsuporta sa tong mga audio stories diri sa YouTube, daghang salamat kayo ninyong tanong. Hangtod sa sunod niya confession na lang si Bay gamay mo ingon ug amping mong tanan kay ga-care ug love kaninyang tanan. Love you all. Amping.